Nagpasad nga kwarta sa kalsada gikagubtan sa mga tao. Nasayran nga gikan di ay kini sa usa ka bag nga dala sa usa ka money collector. Kansang bag naguba samtang nagbiyahe. Ani ang report. Nagkapuliki na kining mga tao samtang nagbiyahe sa South Coastal Road pasado alas 10 kagahapon sa buntag. Sa video nga gipost sa social media, makita nga nagkatag na ang kwarta sa daan ug nag-iyahay og paningkamot ang uban nga makakuha niini. Nasayran nga ang kwarta gikan sa bag sa money collector nga nagsakay og motorsiklo. Gikan siya sa usa ka mall sa SRP. Wala kini makabantay nga naguba di ay ang zipper sa iyang bag ug didto nahulog na di ay ang kwarta. Gikan kini sa koleksyon sa mga kiosks sa e-money ug bills payment machines nga padung i-remit sa ilang opisina sa Mandawi. Mga 50 metros na ang gilayon niini dihang gipahibaw nga dunay nahulog gikan sa iyang bag. Naibong ko nga, pagtanan ako sa side mirror, why nanonood niya? Na yung mga kwarta nga nang lupad-lupad, ganaana na ba? So, niyunong ko, pag unong na ko, kita na ko, ako ang bag man, ibuto na maday. Moto, diritso, okay lang na, diritso ko, niwayuton ko. Pagbabag na ko, moto, wa naman jud ko, di naman jud ko kaduol dito kay gipang tapukan sa mga tao. Dili pa matino ang kinatibuk ang kwarta nga dala sa collector apan gibanabanang 3 ngadto sa 4 million pesos kinitanan. Moabot sa 2,083,000 pesos ang na-recover kagahapon. Na-emosyonal pang mihangyo ang collector sa mga nakakuha sa kwarta nga iuli kini. Wala yung mga puangod yung mga tao, sir. Grabe, nagpakaluoy na ako, nagluluhod ko dito sila mga tubangan, sir. Nga ilang ilabti, kaya di nakuha, pero wala sila, nanguha gyapon. May mo iuli lang kay mo lagi na dako kay kantidad daw kuno nga kung pananglit o di maulit siya say magbago sad ba. Samtang pasabot sa supervisor, motorsiklo ang ilang gipagamit sa mga collector aron makalikay sa trapiko. Apan human sa insidente, mas pahugtan pa nila ang ilang security measures. Pero safety siya ang armored car, pero ang sa amo alam is mas kuan gyud kung mas mapabilis man gud ang travel sa motor kaysa kuan niya. Siyempre travel niya ang area tuyok niya ang mga armored car di man gyud nakasudyo. Napuno gid siya kay total kuan man gud ron kanang tingbayad gud ba. Tingbayad gud mga bills gud ron, so medyo ning kuan niya ning bigay gud ang iyang zipper ba. Muna nahog gud ang kwarta. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.